Guys, nakauli na ko guys. Gikan ko sa kuan. Nagsipyo daw. Naman si Ate Memi nga dinhi daw ko mag-dritso. Dinhi daw ko mag Dinhi daw may mag-dritso guys kaya na panihapon. Nanas duy-duy di ay. Mana mo dis nay? Nay, katuloy mo yung naman sa melon. Nanas duy-duy guys karon pa nakaabot. Ewan mo ko siya ganina nga malas utsuhan sila kay pas sila nakakuan na. Balik para sa Balik, makikita pa ba sa nila ang dalan kung magbalik sila? Naman, ubo-ubo mang hingo. Aga. Wow, dagko kay melon dala ni Doy-Doy guys. Inanag Doy basta magtrabaho ta sa yuta Doy da. Agad eskwela gid. Kaya ron dili mabulingit atong tiil ba? Oh. Pila Nya. So nakadala siya melon guys. Ito kay malasotsuhan mo. Pila ang sildo nay? 1,000? Mura ni ado ka buki mo dala. Dagan. Ano ka pura milon day? Jesus. 1,000? Giatid mo 1,000. Kapura bagot ta sa melon. Hakot di. Nara yung dala guys, duha ka buok. Super dagko. Aw. Sante Mercy among kusinira karon guys. Hello guys, kahiwa na ta sa kuan. Para sagol sa sinigang. Sinigang daw kuno na guys. Nga nakatak-an na. Sinigang kuno na sinigang. So tiyo ginamos? Ginamos? Na? Ini si ate agpat sa ginamos. Lamit ang ginasig palit sa ginamos. Kalungag na po si Ante Mercy. Nagabinaan man mi, di siya ang kusinera. Imo mama naglungag. Ay, si mother din naglungag. Ara guys, ang sabaw. Daw. Nagkuan pa man si ate. Ano si ate te? Mga to gipalit. Ato ning hiwaon guys. Kaya ron ato butang sa rep. Kuan siya nga melon guys. Mahalo ni siya nga klase. Jackpot pagi kay sa nag. Jackpot kay kuan karon ni kuan oh. Long hair. Saya ning magwangyalan guys nga kuan. Nakauli na, ano pa nakauli? Atin ibuta sarip. Kaya bugnaw. May mo. Jika. Na. Ako unta ko nang ako kon ate. Kwarta na lang. Ako kas ingat. Ako ikaw nila ate. Pitit ba? Lahi di lang nga milon di ay di kuan ba. Mahal ni. Tamis man ni. Ha? Tamis ni. Ano yung mahal ang melon? Pang sport kinis siya. Ikaw na lang Nay pagkain. sulod ni mo dadak. Wala te. Di atin ng 50 tis. Apa nasin ka? Oo. Oh, kuan na lang na ako. Kira to 250 to ba? Magkuan ka? 150 mo. Kuan sana ko ni Ay ayaw na lang tidi kay gipis basin mag andana na. Kay basin walay pa size si galon karon. isa na gari. Si galon. Kasi jackpot kasi lunghir ka rin na. Mahal. Kapila. Wa pa man ang gawas mo karon. Jackpot si? Gandaan sa presyo na eh. Naman. Mahal ba na eh. An? Ngano kang ananday ni? Hindi ba niya? Ilan eh, pero na financing na.
kuan sa gastuan natin. Gaya daw sa isa. Kung na yun. Abot ang lamisa at kagagisi kay patulan man ay Maayaw ka sa bahay makagabiin na ma. Mawala man ang ako ipatol gud mapanit baga kay panit mao. Pagkambyo sa kanya siya ba? Kaya man Ni Ipasulod! Balon. may nangita Balon na yung ni. isa. Kinain mo sipon mi. Simunta na ay mo ha? kaya ganin lagi padala ba ako. Ni ara man lagi ni yung uring gani. Na ako datot ay wala lagi te. Murag wala ko nakabuti. Murag 100. Dara. tanaw ka. Bawon sa mga bata ugma. Mistas sila. Namistas sila ni ate Ang guys. tagmilon guys. Emang disco sila. Bangal na to? Ban. Banta. Uban, biyaan din ko ninyo. Marabog. Yung uban na pamiyaan ko ninyo. Biyaan nga nila gapon guys. Ayon sa among payat na pamatukin. May bisita na ate. Kausap ta Nagkaon ako lang ni... Ha? Ano, sabaw. King Sabaw? Sabaw. Dito ka nagkaon sa King Sabaw? Okay, gutom ko. Kapitan, Guys, gabi eh. diri ang akong Hi friendship. guys, manggabi, happy fiesta sa akong barangay. Barangay Dahilig. Dito siya Aron mo na masayod. kapitan sa una. Aron mo masayod mag-angkol ka mo dana kay ang iyang asawa na ig-agaw Kaya ako tapan pa nimo. balan dito nga. Tamangan ko na wait. Malugan siya si panadlo. TV lagi. Pag umangkon mi niya. Ibutang sa naa daw pag amin sa diha ag kapuing. Pag amin. Bless, tatay. God bless. So, mamista mi karon. Gabi na guys, unya. Na may Nagday disco, man man dito. disco na pud sad mi karon. Timing sir. Nga nagabot niya pag gumangkon. Gikan sa anak nining. Ala, maka-disco jud tag maayo karon. Oh my god. Siya sa gingon. Kaya ako mag-introduce sa iya. Oh, unya. Sa nakakita sa imong mga vlogs. Ala, kung siya nakatabang din sa dan ko muna nakatabang siya ako. Kaya moto yung mga nanghanggat na ba siya mga kuha lang kung dito, mamista. Oh. Nasa kinagan, pag nito ko, nabit ako magbanta ni Yaya. So dili kabalakan guys kay naay nagbantay ni Ate Chuna karon. Iyang Diyan buwan. si Papa igagaw sila ni Papa sa akong friendship kay Bago di bali ang yarang Go. ang yarang asawa mo igagaw nimo. Nga siya, dili ni Gagaw. Akong uyuan. Dito guys, mukaon mi una kay nag-prepare man mi sa sinigang. Yan si Mother Earth, gitungtong na ang karni. Morning, ex-kapitan sa Dahilig nga. Nagniwang mali kayo go. Dalira kay Duulod. Magniwang daw nga. Ako rabe isa. Oh, dagat Akong asawa na nambok. Kaya nga na nambok yung mo asawa. Ano naman nambok ako sa account sa luto. Magsudan sa buto. Dako, kung ano naniwang mo ka. Taong si Lupin, awa ka hilisi. Basta katawa nitong guys, na ay watermelon. Katawa dito sa Mercado ka akong binawagan. Sangan daw ba yung asawa? Ito ako sa Gitigwas Plaza. Gitigway sa plaza. Dili ka blakan kay naay pag umangko ni Ate Chuna to adito karon nagbantay sa iyaha. So matugan jud mi karon kay naay disco. Mag-disco jud tag taman si Mario to adito. Ginoo ko nag-una-una. Isa may uban. Si kuan sila Joy. Sila dito. Tunas na dito. Oh, ang kanina buntag yang uban sa Uncle Ildi. Siya may... Karon. Sige siya. Lahi sa Kaya dangka pag uman. umangkon na porsige na. Paglag dito dyan ka. Hindi mo na ko na. Alam mo kita mo sa mga maya. Alas na kauman ka na. Nakauman to. Nakauman. Nagkita sila hospital. Kagipusilman. Hindi na ang pagkaon. Patay. Sundalo na ko sila. Nasiyo, ano na, naisiyo. Oh, ito, 5 days. Ano sa ganyan, doktor? Kuan sa to siya kay gidulitan ba? Ano, lagi, bis kay ulohon. Sir, nandirin siyog. Pag, ano ba nagagawa sa bala dito sa spinal, nagbabag.
manang nahitabo dayon nga sa kuma. Mas kuan pa ng tulo kung nakagawas ang bala no. Nalahos no. Kung pwede pa siguro to, kung nag-slag naman. Kung ganun mo dire, malpangsa na yung tanan lawas dire. Na, ang di nakakatingog eh. Ang imo naman dire ng mga nerve mo kapangsa na. Sige na. Sige na, ikaw na to. Wala mo to. Ano na mo din na? Barikyan mo to mga balay, aming kaputangin. Hirap rin naman. Makuan lang ka nang maluwas. Kita mo ginako nga. Dili din mabuhay kay liman ka respiratory, respirator naman nagbuhay sa iya. Bumba lang ba hangin? Di ginawa pero gapamp na. Tagi ka na. Pista. Marasa pista wa. Ang kaon marasa doy. Hapon. Dito man niya kung Panihapon. Daghang salamat Miss G sa blessings. Kaya mo pagasalusaluhan. ang tinsugan nga lang. Nara. Reklan. Matunorin ko baso palihog mo be. Pilo ka kilo ang giluto ninyo. Hapon tamagan. Duha. Pila ba kaniya? Ginoo ko na. Kuran sa subugoy. Ah, siguro tong kaon kay. Siguro to. Aman yung ban sakop dani. Sakto ba kaniya tao mo? Maram sa namis tao. Inspiras bilang karon ka. Kuya. Angkol kapitan dahil ni angkol kapitan. Malapon. Lot, dali na. Sabi mo pa ninyo direwa? Lamig yung counter mo inanang ang dagan kayo. Lami jud. Kami kay Delo. Kada salo siko ba? Ah, tapos yung nga. Hoy, doon na. Kuha na ban pa ko na lang oh. Dilo si Bobo. Ay ulit sa ninde. Panihapon ta guys. Nakabot ang taga Talisaya no, taga hospital no. Sanay mo panagbugon. Ngayon pa ni hapon. Mang disco maguni sila ni Ate Mayamia karon. Agad ginoo ka booking. Nya. Kaya mang disco man sila. Nyapon sila una. Amas Miami ya. Wala pa niya si Mayamia kaya namahog pa sayang mga dogi-dogi dito. Nya tambok apod pa. Dagan ba yung Dagan ni iro do. Bukod mi. Bukod sa ibabaw mo sa. kani bata nga bay kisam ni. Ako, mana ang gidala sa ospital. Amo na dito gangina. Ito mana nga. Gamay gyapon ba? Nga pa. Ano, ako ya po ni. Imo na bata. Gamay ka Amo ni magkamagwangan. Kaduha. Napaki ka magwangan na re. Naminyo na. Sibo. tambok ra pun do. Iyasad na. Abar. Kato. Kaya Ay mo nagtindog. ni kanin duha. Iyan ang duha. Abulahan ninyo ni mga anak. Napay duha na wa pa tambok. Napay duha. Ana pagod. Ginoo ko. Kusa gid ka batalyo mo dito bibo kayo maganda di mahug ninyo balay. Sa apo lang lagi ang di masigo sa lamisa. Apo lang. Pila Di ba? mo apo pa? 26. Bedsas naman tanan. Ginoo ko. Ay, isa apo sa tuhod. Ika-27 si Richmond. Yan na nang ihap. Yan na nang ihap-ihap. Yan ang diap-diap dai. Sige lang kay mga anak po na sa Miami ugma. Kon. Sa nga pilang nganong mga anak man sa 13 ba ya kabugtutoy. Nga wala baboy bang. Pas mo mga blatter. Dali na mo. Pwede na ay kastaro. Lamig ganing bukid magpuyo ba kay kanutan. Maniyapon tag tanan Tambok guys. ako ba na ano? Dili ka high blood? Ha? Dili kayo. At sa putol ko basta di ko ka tambok. Sige no. Kung ganag-ganag sa nanay daghan bitaw. Salo-salo siko ba? Ayaw sa ako pa na
Apa oh? Tama ang jalan oh. Patsadag ka unlaghan. Kami dito, kameraman dua. Amang pagyod. Di maka-istorya. Umitan na, di mo kap? Ha? Umitan ra, ikaw. Kakao na siya ako mag-train. Kumawa? Kami na rin. Ato na hiningitan ko na siya. Por eso ka to hingitan nimo. At pero magkataon na, pero siya nakira. Sara. Kasi sakripisyo ka ba? Ay sa sino ko. Yung alay ko kung mukha ng pamilya, inom na ko nga. Diyos, pila ka to, agwanta. Dahil sa yun. Walay mo tuloy siya kung pamilya. Wala kapitan, ako sa Kisugwais Plaza. Kulira ka mo baboy. Kung maburas akong kasawa, pabaksan ako ng sa bako. Kung na ba, kapag na. Kapag na desgrasya yung ang bata, ano na siguro may ako karon. Uy, sayang lagi. Agian mo sa ito siya. Ang luad na. Marabat ka daw tang batana. Kabutang siya pa. Butang tayo. Siguro ka sa eskwela ba? Pa, mga ko soft drinks pa. Pa, walang sa ko glass pa. Pa, ados ako sa plaza. Sa ako mo to kakadlok. Di man sa katsuna. Kaya ako mo sa disiplinahon nga. Kung gano'n ka madok ko. Bibong tao, bibong iring. Paano mo karon din eh. Ito. Asa na si Mimi? Bisan dyan ti Ana na ito. Ano ko kayo? Nagkaon na? Bukan daw kayo sa bata ato. Napag wala din rin nagkaon? Sarap na pagawas eh. Kulang pa ni. Apa? Ano? Napadin yung pa nagkaon. Patasan, ganyan extension na yung lamisa pa yung dito sa kusina. Oh. Pohon. Medyo kay unay kay kusina. Dos luwag, dos kaldero. Jamang lawas. Gamay mo sa inyo sila. Kasagan kusina. Ang bata, go gamay na. Ito mo na lang, daw di makainanay mong lawas. Gamay man ka. Nanambok ka. Gino ko pa. Kanay mong anak kong yun. Mga lawas at tunan nila, murag lawas o Colgate. Isa sa Pislet, Pugset. Karon mo naglawas o DPWH. Kanang mo sa DPWH. Dako po so may hawak. Oh, anak yo diri ang gidayon. Lesson ba kayo? Yung mga nagaw, pinabok ba, pinabok laki. Ano mo na ba eh? Yung sa laki. Oh, pat Ang laki. Ay, unyo ba eh. Ito ba eh. Si ate David mo gintahon. Ang uban to, si Bo. Sa bohol. Bohol tulo. Ang gato ga. Hindi na mong apelo si Jennifer. Ay, dahil. Hindi ay. Si Jennifer. Kamahuran. Minyan sa Japon. Dalaga pa. Naman karon naman lagi diri. Taguluan. Hapon ta guys. Ako sa taguluan. Nagtrabaho. Ay, sabihan na nagtrabaho. Trabaho nila. Oh, gulang. Kung mo dan. Ang tapos tambo. Taon-dan. Wala ka ba diri mong pamilya? Kalingkod na ta. Lingkuran kayo. Asa na ako na bidoy. Bitaw lagi gamit bitaw mag. Gracias. Di ba sabi kayo na dagan ganang pagkaon kay.
Bisan pa siguro ginamos yung sudan. Bisa ko sudan. Bukid ba? Ginamos na tama dali-dali. Mauning, pinitain na mo ganina. Saan sinog ba ang tawag? Ano ito sinog ba? Kami, no? Basta gamay ra. Butang kamay. Ano, ano? Ano ko? Ano din mo? Hindi ako daw. Sa kuha sinod eh. Ito yung nangingideo, di? Ang dali.